mabayaran ba ang trabahante nga ni aul sa trabaho? Pananglitan ang employer nahibong usa ka semana wa naman pakita ang iyahang trabahante. Niabutan lang og buwan wa na gyud patimaw. Bisan text wa. Unya mao nila nahibaw-an sa employer nga ang mao nga trabahante ni file na dayon kaso ngadto sa Regional Arbitration Branch sa NLRC. Gi-file na og kaso ang employer og ni-demand og bayad ang niaul nga trabahante. Pangutana, naabay dawat nga bayad ang trabahante nga niaul ang tubag? Wa uy. Quits ang iyahang separation pay. Ang pag-aul serious kini nga offense sa trabahante o ground aron i-dismiss siya sa trabaho. Gani sa gihimo sa trabahante nga diretso siya og aul, pwede pa siyang pasakaan og kaso nga damages sa iyahang employer.